Praise God. Salamat kayo, Pastor Kevin. Salamat sa ato ang worship team. Atong palakpakan ng ato ang worship team this morning. Praise God. Good for everyone. Atong mga volunteers, salamat sa Ginoo sa kusog time na ilang gihatag diha sa Ginoo to serve us this morning. Amen. Maayong puntag sa tanan? Amen. Hingian na imong tapad. Maayo kaayo ang buntag. Tungod kay maayo ang Dios. Amen. Praise God. Manitong tagtanan one more time. Let's get ready for the Word of God. If you have your Bibles with you, abriha, i-click ba ka ha? No, ayaw lang i-click ang Facebook ha? No, or si Shopee or si Lazada? Ayaw. No, abriha din ha sa Matthew. Let's go to the New Testament. Matthew chapter 6 verse 31 hangtod sa 34. Matthew 6, sugod ta sa versikulo 31 hangtod sa versikulo 34. Nana? Ah, isa na ka bukti. Nana ba? Ah, wala tayo po tayo sa LED. No? One more time, akong encourage nga magdalagi na sa itong Bible and let's use our Bible. Yeah. Okay, basahin nato ang Matthew 6:31 and 34. Let's go! Ingon din, so do not start worrying where will my food come from or my drink or my clothes. These are the things the pagans are always concerned about. Your Father in heaven knows that you need all these things. Instead, be concerned about everything else with the kingdom of God and with what He requires of you. And He will provide you with all these other things. So do not worry about tomorrow. It will have enough worries of its own. There is no need to add to the troubles each day brings. God bless His word. Let's pray. Ginoo, daghan kaayong salamat. You are here in this place. You are holy in this place. And Lord, we continue to lift your name. We continue, Lord God, to worship you with our hearts, Lord. Salamat, Ginoo. You have prepared a word for us, karong buntaga, for everyone that is here in this place, Ginoo. Doon na kay giandam ng pulong na makigsulti sa matag-usan na mo, Ginoo. Ang ministeryo, Lord, mo usab na mo, mo transform sa muna-muna o sa mga kasing-kasing so that we will never be the same again, Lord God. Ug mutubo bis ang espirituhan ng mga kinabuhi. Salamat, Ginoo. Ikaw mag-bless nining orasa, Ginoo. Nalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Kapag lingkod mo? Ang mensahe karong buntaga, no, it aims to correct us, kita na mga Kristohanon, ha, sa ato ang kanang sayop nga pamaagi sa pagkinabuhi. Oh, kisa ba'y gusto na rin nga makurektahan? Amen! Kisa'y gusto mabadlong? Amen! No, usahay ng God ka ng naamin o taaning garbo, no, nataaning ka ng naguna-una tang, sakto na ang atang ginabuhat mo, nanitarong na ta. Pero, naabdili di ay itong tarong at umangat sa Ginoo sa dihang kurektahan ta, usahay na sakitan ta. No? Usahay, masuko ta. Whatever the reaction may be, the most important thing is that we change. Amen? Mag-usap ta. No? Andam na ba ka mausap this morning? Amen. Salamat sa Ginoo sa ato ang kasing-kasing nga andam ug madinawaton. No? Kinahanglan na kasabota, no? We need to understand that God does not complicate things for us. Dili gusto ang Ginoo kanang kanibig ang makalimog ng mga butang para sa tua. Gusto ang Ginoo nga, gusto siya maghimo, gusto niya himoon ang mga butang na simple lang. In a simple. Simple. Oh, simple. Gusto ang Ginoo himoon nga man, simple. O dali lang masanta, dali lang natong makuha. Kay kasabot siya nato sa ato ang pamuna-muna, sa itong human minds. Kasabot ang Ginoo nimo. Oh, nga, kanang usahay gahit at ulo doon.
sayo mo ikita nga excuse nga mo mugihay mo nag excuse sa tong kaugalingon sayo nga di ka kasi pa ay kasabot mo taong Ginoon ako nga nga o kasimba kanino sa Ginoon no? Very understanding ikaw understanding mapun ka sa Ginoon no? O, so gusto ang Ginoon nga dalira na ito makuha iyan kabubuton sa tong kinabuhi no? Because we are not here for our religion. Wala ta din para sa usa ka relihiyon. Si Jesus, wala siya namatay dito sa cross so that you and I can have a religion. No, wala. Wala dini na mo ang tumong ni Ginoong Jesus na namatay dito sa cross. Namatay si Jesus dito sa cross so that ikaw ako maluwas gikan sa sala o sa kapos sa sala, sa silon sa sala, o mas labo pa ana, gusto ang Diyos nga ma-restore, mapasig-uli ang once upon a time nga relasyon sa Diyos o sa tao nga nagsuko dito sa Garden sa Eden. No, that kind of relationship. It's a close personal relationship. Gusto sa Ginoo nga mabalik na siya tungod kay naputol man na bulag. Gusto sa Diyos nga mapasig-uli ta sa taong relasyon niya kaniya. Amen ba? Isa gusto mong suod ng relasyon sa Diyos. Amen. Salamat sa Ginoo. Now, ikaw ako, napasig-uli na, that are restored in the kingdom of God, we need to continue to live in the kingdom of God and to live for the King. Simple. Karon nga na, pasig-uli na kitang tanan, no, ikaw ako, kaning dawat ni Ginoong Jesus, napasig-uli na ta din ha sa gingharian sa Diyos. Kinahanglan, magpadayon ta magkinabuhi sa gingharian sa Diyos o magkinabuhi para sa hari. Amen? So, unsa may pagpasabot ani? First, atong i-establish ang ning duha ka butang. Una, kining identity nato. First, we need to know and be reminded of our identity. Kung kinsa ta, kung kinsa ka, kanang tinuod nga dinha kang Kristo, nga gisulti sa pulong sa Dios. Sa 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 9. 1 Peter chapter 2 verse 9. Sa Good News Translation nag-iingon diha. But you are the chosen race. Gisulti na kanimo. You are the chosen race, the king's priest, the holy nation, God's own people. Nakan kayo, chosen race, king's priest, the holy nation, God's own people. Giangkon ka sa Dios. Hindi ba manay mo angkon nato? Kana bitaw dili, bitaw natorehan ka na. Kana bitaw stray dogs, iro nga laaw, ngaway tag-iya. Buya nagkisi tag-iya ng iro anak. Kisa tag-iya ang tawhana na? Kisa tag-iya ang bayhana na? Hindot kaayo nga nay mo angkon nato. Ug nindot kaayo ang niangkon nimo. Walay lain kundi ang Dios nga gamhanan. Ang Dios nga labawng mahigugmaon. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga nagkontrolar sa tibuok universo. Huna-hunaan lang na, ha? Huna-hunaan na. Nag-iangkon ka sa Diyos. Ingon ang pulong sa Ginoo. O nag-iin pa, chosen to proclaim the wonderful acts of God. Walang kag-iangkon, kundi gipili pagyud ka. Gipili pagyud ka. Chosen to proclaim the wonderful acts of God. And who called you out of darkness into His marvelous light. Nagtawag ka nimo, nagkuha ka nimo, gikan sa kangit-ngit, ngadto sa iyahang kahibulungang kahayag. Picture this one. BC, before Christ, you are living in darkness. IC, in Christ, you are living in the light. Nanaba ang picture? So wala pa si Kristo, ikaw nagkinabuhi ka sa kangit-ngit.
Because ang sala, kangit-ngit na siya. Karon nga naana ka ni Kristo, nagkinabuhi ka sa kahayag. Before Christ, you belong to sin and darkness. Dibto ka, you belong to sin and darkness. In Christ, you belong in the light. Naana ka sa kahayag. Naana ka sa freedom. No? Unsa nang freedom? Kagawasan. No? Dili kagawasan nga barangay kagawasan, kundili nahimo na kang gawas nun sa gikan sa sala, gawas nun sa gapos sa sala, gawas nun na kang mudaig sa Ginoo, gawas nun na kang mubuhat ug maayo, gawas nun na kang muobey diha sa Ginoo, mo na ang butpasabot, ana. Before Christ, you belong to the kingdom of Satan. No? Lain kay paminawon, no? Whether we like it or not. Sa wala pa do ta diha ni Kristo, maski mo ingon kasi imong kaugalingon, maski mo consider ka nga buutan ka, maski mo ingon imong mama nimo nga ikaw ang pinakabuutang anak niya, kung wala pa ka diha ni Kristo, you belong in the kingdom of Satan. But now in Christ, we belong in the kingdom of God. You belong in the kingdom of God. Na nasakop ka sa gingharian sa Dios. Amen ba? Huh? We've been rescued, na-rescue ta, gisakgaw ta, gikan sa gingharian ni Satanas, ngadto sa gingharian sa Dios. Makita na nimo sa imong huna-huna, ma-picture na nimo nga, ay wala naman dahil ko sa gingharian sa sala, gingharian sa yawa, naanam dahil ko sa gingharian sa Dios. Oh, nagkinabuhi naman dahil ko, naamang dahil ko sa kahayag. So, ang tawo ni nato karon. What is, unsa man yung kingdom? Okay, naghisgot man, based on sa versikulo nga ito ang gibasa kaganina, in some other version, yung na, seek first the kingdom of God. Kasi ka-memorize aning nga verse, Matthew 6:33? Oh, very common, ma-memorize ta. But, unsa man yung gingharian? By definition, sa dictionary, like, ang kingdom, it means a territory ruled by a king or a queen. Usa ka teritoryo, no? Usa ka dapit, usa ka teritoryo nga giharian or gipanguluhan, no? Sa usa ka hari or usa ka reyna, queen, no? It's the king's domain. It's the king's dominion. Munang ang mga pulong. Munang ang mga pulong mga keyword ani nga definition about the kingdom. It's a territory nga ruled by a king. No, from the word, ano, sakto kayo, kingdom. The king's domain. The king's dominion. No? Gilandaw po na ko ang meaning sa dominion. Nagisulti po din hi ang dictionary. Nag-ingon po nga. It's sovereignty or control. No? Panggamhanan. Domination. It speaks of superiority. Ang gahom, ang control, ang scope sa dapit nga duna siya'y kanang duna siya'y gahom, duna siya'y control. Iyahang kabubuton ang natuman. Kung unsa iyahang gisulti, matuman. Tama ba? No? Sa atong nasod sa Pilipinas, well, we are not ruled by a king or a queen man. Oh, we are kanang guided, we are led by a president. Muna ato ang panggobyerno. But in some nga mga dapit, especially sa kanang sa British nga mga nasod, especially katong mga sa una pa gyud nga mga panahon, oh, ang ilahang pinakapangulo nila mao ilahang hari. Then nailalom sila sa kingdom, no, sa gingharian. So mo ni karon, no? Maghisgot ta, unsa ang gingharian sa Dios? Now first, naghisgot ko ganina identity. Next, kinahanglan makaibalo ta unsay unsa the kingdom of God, no? In a kingdom of God. Unsa man ang kingdom of God? Gingharian sa Dios. Daghang mga reference sa Bible about the kingdom of God. It speaks of the universal kingdom of God. It speaks of spiritual kingdom of God. It also speaks of earthly
or earthly kingdom of God or kanang future reign about the kingdom of God. But karong buntaga, maghisgota, mahitungod og spirituhanon nga meaning aning kingdom of God. Oh, kanalang atong hisgutan karong buntaga. Spirituhanon nga kahulugan aning gingharian sa Dios in connection sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Now, the spiritual kingdom of God, this is not physical kingdom. Oh, kinahanglan makabalutan na walay physical nga kanang hari nga naglingkod sa trono, no? Ingana, wala tay physical nga makita ana. Now, it's the spiritual rule over the hearts and lives of those who willingly submits to God's authority. Maliko nako. Ang gingharian sa Dios mao ni ang paghari sa Dios sa matag kasing-kasing, sa matag kinabuhi sa mga tao nga unsa nang willing, no? Naghatag sa iyahang kabubuton, no? Who willingly submits to God's authority. Nga nagpailalom sa otoridad sa Dios. Moni ang pag-rule, moni ang paghari sa Dios, moni ang kingdom. It's a transformation of the heart and mind where the will of God rules. Ang gingharian sa Dios, the kingdom of God, it's the transformation, ang kausaban, no? It's the transformation, in a transformation. It's a transformation of the heart and the mind where God, where the will of God rules. Ang kabubuton sa Ginoo ang matuman. Kaya nga naman, naa ang iyahang kingdom. Naa, nagahari siya. Asa ba dapita nga asa ba nga gingharian wherein dili ang hari ang matuman? No? Wala siguro no kung iyahan ng kingdom ang hari, kung diha siya dapita nagahari, iyahan ang gingharian, iyahang kabubuton ang matuman. Tama ba? No? So, nantawon ni nato karon. Let's go back to our verse in Matthew chapter 6 verse 31 hangtod sa 34. Ato ning hinahinayon nga kanang masabta nato. And I pray that the Spirit, the Holy Spirit will kanang reveal to us. I pray that the Spirit of wisdom and understanding magaabot sa tanang naminaw karong buntaga so that we will receive a revelation from the Lord ug mahimo ta nga mausab. Amen ba? Let's go to verse 31. Actually, kaning a whole verse nga naghisgot din sa kaning atong gikuha sa verse 31 to 34. This verse, kaning mga verses, speaks of what is the priority sa atong kinabuhi. Unsay prioridad nato sa atong kinabuhi. So in verse 31, naghisgot diha, ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon si Jesus. Si Jesus actually nagsulti ani siya nga, "So do not start worrying. Asa ko magkuha pagkaon? Asa ko magkuha og ilimnon? Unsa akong imnon? Unsa akong sanina?" No? Mingon ang verse 31. So it speaks about food, drinks, and clothing. Kani illustration lang yung gisulti diri and very, very basic nga pagkinahanglan sa tao. Nagkinahanglan ba tagpagkaon? Amen. Salamat nga na humanata sa tong first week sa tong prayer and fasting and we still have one more week to go for our prayer and fasting. Kinsabay nag-prayer and fast diri. Amen. Salamat sa Ginoo. God will sustain us, no, for one meal a day. No, sige lang. 3 minus 1, napay 2 kamils. Ang uban gani, 5 minus 1, napay 4 kamils. 5 meals a day, dito siya makaon. Oh, but sakripisyo ang isa kamil. Just to pray. No? Sakripisyo ang social media. Just to pray for Jesus. No? To read the Bible, to spend time. Oh, that is a very admirable kaayo nga kanang gibuhat sa matag-usa. Og salamat sa Ginoo sa kusog nga kalahutay ta. Amen. Mabuhat man diay nato nga di ta mukaon maski isa lang. Ho. Huh?
Salamat sa Ginoo. Oh, but we need food, right? Salamat sa Ginoo. We need kanang ilim nun. We need clothes. These are the basic nga needs sa tao. We need kanang atop ibabaw sa tuang sa tong ulo, no? Kapuy-an. Oh, nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw ang uba kaning gani nga version nga akong gibasa sa Good News version nag-ingon nga ayaw gani pagsugod og kabalaka. Uban nga version nga do not worry. Pero ganahan ko ani nga version nga do not start worrying. Ayaw kabalaka. Unsa imo ang pamahaw karon human sa simba? Kasi nauban ninyo dihan aglingko naguna-una. Palit kog pan, paghuman, mga piko, no? Palit ko, magluto kog itlog, luto kog inon-on, luto ko og kanang unsa pa mapagpamahaw hotdog. No? Sino ba na naguna-una na ba? Nabala ka na, ay wala ra kog bugas, mapalit ako bugas. No? Ingon-ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw pagsuhod, paghuna-huna. Aning mga butanga? Kini mga butanga, these are the things in this world, the physical. Amen ba? No? Trabaho, no? Kanang negosyo, earthly relationships, imong pamilya, imong mga friends, imong igsoon, imong boyfriend, imong girlfriend, no? Fame and riches, and so much more, the things sa mga butang dring nininga kalibutan. Ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw kabalaka. Or in other words, ayaw hatagi og priority. Di ba kung mabalaka ka, di ba, musaka man from ilalom nga kanang nga priority, maabot man as pinakatap. No? Pag example, napakagibuhat ka ron. Pero na-to ka sa imong trabahoan and then nakay na hinumduman, nabalaka ka. Biyaan nimo imuhang gibuhat at to ka sa imuhang balakan nimo. Tama ba? No? Tama ba? Or ako ra? No? Ayaw hatagi o prioridad ni mga butanga ingon ang pulong sa Ginoo. It doesn't mean nga dili na ta mo trabaho, dili na ta magnegosyo, dili na ta mangita, dili na ta natupakanon atong pamilya, wala nagbutpasabot ani ha. Ingon-ingon lang ang pulong sa Ginoo, ayaw kabalaka. Ayaw hatagi og prioridad. Amen ba? Huh? In verse 32, nag-ingon din ha. These are the things the pagans are always concerned about. Your Father in heaven knows that you need all these things. Kini mga butanga, muni ang mga butanga, kanunay, giatiman, gikabalak-an, o gihatagan, o prayudad sa mga pagano. Unsa maning pagano, unsa maning pagans. Kita na nako sa dictionary. Nag-ingon ang definition nga, ang pagans, no, or pagano, they are considered to be one who, for the most part, has no religion and indulges in worldly delights and material possessions. Someone who revels in sensual pleasures, a hedonistic or self-indulgent individual. In short, ilaharang kaugalingon ang ilahang gihuna-huna. Hakug, dalo, selfish. Unsay ako ani? Unsay maako ani? Kung maapil ko ana, unsay maako? Kung musimba ko diha, unsay maako? Kung maapil ko ani, kung mo register ko, kung unsay maako? Unsay naana ko ana? Kano nila naguna-una, unsay iyaha? Unsay makuha? Dili unsay mahatag? Huh? Kung maampo ko sa Ginoo, unsay ako makuha? Kung basa ko sa Bible, unsay ako makuha? Huh? Kanunay lang ganauna og unsay maiyaha. And indulges in material possessions, material nga mga pag-angkon, material nga kanang mga butang, si kanamulan, kanunay nga gipangita. Muning ang mga pagano. Siguro wala siguro ta gitawag og pagano, but somehow, siguro makita na to, nga ang atong kinaiya sa usa ka pagano. Kinaiya, hakog.
hakog sa panahon, hakog sa imuhang talento, sa imong skills, sa imuhang kaalam, nga dili ra ba na imuha. Ang wali atong naging Domingo sa second service ni Pastor Sam, nag-ingon nga, ang tanang butang sa langit ug sa yuta, ang Dios ang nagtag-iya. Dili ikaw ug ako, gipiyalan lang ta. Gipahulam lang. Sahay kita nga gipahulam, di ta kabalong mo uli. Di ta kabalong nga mo amping. Abinatog atoa. Di ay to. Muna ang mga pagano. Next, verse 33. Verse 33, nag-ingon niya, instead of worrying, instead of giving priority, ingon din niya ang pulong sa Ginoo, be concerned about everything else with the kingdom of God and with what He requires of you, and He will provide you with all these other things. Amen ba? Kisabay maka-amen, ano nga versikulo? Sa uban nga version na ingon niya, but seek ye first, sampayin ninyo, the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you, to me. Amen? Nindot kaayo ang kaning versikulo. Samtang nagtubo bitaw ko nga kanang kanisa Sunday school, bata pa ko sa una. Moni ang usa sa mga versikulo nga una na ko nakatunan. Sa Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God. So nag-ingon niya nga, instead of mabalakatas, ani mga butanga, ani pagkaon, unsay imong makwarta, unsay imong mapakaon sa imong pamilya, unsay imong paeskwela sa imong mga anak, unsay kaugbaon sa imong pamilya, unsay imong kanang appliances nga mapalit, unsay sanina, unsay sapatos, instead of mabalaka or maghatag ka og prioridad ani mga butanga diri sa kalibutan, mo dapat ni ang atong buhaton. So naghatag og instruction ng Ginoo, naghatag siya nato og giya, naghatag siya nato og kanang sumbanan kung unsa atong buhaton. This is what we should be doing. What should we give priority? Hatagan nato og prioridad, hatagan nato pinakauna, pinaka top priority. Mao ang gingharian sa Dios og unsa ang iyahang gi-require kanato. And His righteousness. Unsa man ni? What does this mean? Unsa ba papasabot ani nga pangitaon? Pangitaon, unahon, seek first, to be concerned above everything else. Kana bitaw mahimo kang concern. Kana mahimo kang concern, tan-aw na ako sa other words sa to be concerned is ang iyahang pare-pareho niya nga word is worry. Kanang pirming na kasi mo hunahuna. Pirming, nag-occupy ni mo sa imong unahuna. Mauna siya. So, unsa may ato ang kanang kanunay nga i-concern above all things. First, the kingdom of God. Ang gingharian sa Dios. Nag-iskot naman taganina unsa ang kingdom. Unsa ang kingdom of God. So, ato ning lantawon, the kingdom of God, sa duha ka area. Number one, the kingdom of God, the rule of God in your life. The rule of God in my life. Ang paghari sa Dios sa imo ug akong kinabuhi. Kinaan naman ta sa kingdom of God. Amen ba? Asa naman mo? Namo sa kingdom of Satan or kingdom of God? Of course, kingdom of God. Abinakog na inatulog. Wala di ay. Okay. So, kingdom of God, the rule of God, ang paghari sa Dios sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi. Ang pangutana, is God already the king of your life? Amen. Salamat sa tubag. Ang Dios na ba ang hari sa imong kinabuhi? Or ang sala pa ba? Or basin, ikaw ang naghari sa imong kinabuhi? Instead of si Jesus ang naglingkod sa trono, ikaw ang naglingkod sa trono. Unsaon man ni nato paghebalo karon? So,
Na uban mga Kristohanon, maingon sila nga si Jesus ang hari silang kinabuhi. Pero sa tinuod dili di ayto. That is why dahil mga Kristohanon nga hantod karon gubot gihapon ay lang kinabuhi. No? Ang mga Kristohanon nga gubot og puno sa kabalaka, full of troubles because si Jesus is not actually the king of their lives. Ilaha lang gisulti. Sayon ra kaayo gisulti pero wala dayto nagmanifest sa ilahang kinabuhi. Wala nahimong tinuod. No? So tao na to karon is Jesus really the king of my life? Siya ba gyud ang naghari? Siya ba gyud ang nasunod? No? Ang iyaha ba gyud nga kabubuton ang natuman sa akong kinabuhi? Ato na ipangutana sa ato ang kinabuhi karon. No? Because when you make decisions sa imuhang oras, sa imuhang time, ikaw man ang masunod. No? Dili gani ka kahatag og time pag moadto og cell group. Kay ikaw ang masunod. No? Napakoy trabaho diri. Ah, kapoy. Ah, magtanan akong TV. Ah, kanang laay. Ikaw man ang nagbuot. So, kinsa man ang naghari ani dapita. No? Ikaw. Dili si Jesus. No? Sa simba, pugson or dasigon pagani ka. Nga dugay naman kang Kristohanon. No? Pag labi na for service, karong panahon na ba, no? Kay dugay mo hayag. Oh, alas 5:30 ngit-ngit pa. Dapit sa alas 6 na muhayag. Unlike ka tumanayaging bulan, alas 5 hayag na. So it's very challenging sa first service nga mo bangon. Tama ba? Oh? Gani na pag-abot na ko 5:30, pagtan-aw na ko 5 mga anak pa, mga less than 10 pa na adin hi. Lord, mamangon na unta sila Ginoo. Salamat sa Ginoo nga naata karong buntaga. Amen. Oh? No. Kinsa bay nagbuot sa tong oras? Kinsay matuman sa tong oras? No? Ato i-check na. I-check na to kinsay natuman, kinsay natuman sa to ang sa tong oras sa to ang kinabuhi. Kita ba or ang Dios? No? So, usahay maghimo tag mga desisyon nga kita gihapon ang nagbuot. Oh, Jesus is not yet the king of your life because when choosing between kama or Biblia, bed or Bible, sahay ang matuman ang bed. No? Salamat sa Ginoo nga gitudloan ta sa Ginoo mahimo tang makorektahan o madisiplina ta. Amen. Lord, ikaw ako ang hari. Ikaw Ginoo akong king. Mubangon ko Ginoo. No? Mubuhat ko Ginoo. Mubasa ko sa imuhang pulong. Amen ba? That is why si Jesus nag-ingon ani nga bersikulo, unaha. No? Ina imong tapad, unaha. Ayaw ipaulahi. Ayaw pa, unya na nang simba, unya na nang cell group, unya na nang devotional, daghan pa kong buhaton, exam na ako, unahon sa nako akong pagtuon. No, sa mga estudyante, it's very challenging. I know some of mga students karong si Manaha is na ilang exam. No? Sa kahinumdum ko sa una, estudyante ko, gusto mong yun ko, nga tabangan ko sa Ginoo sa akong pagtuon. Before ko magtuon, maampo gyud sa Ginoo sa Ginoo mohimo kun devotional Lord tabangi gyud ko di gid na ko ni mahimo Lord unahon gyud ta ka kay magunsa man akong pagtuon kung wala ang tabang sa Ginoo. Oh, so importante kay mga estudyante unahon nato ang presensya sa Ginoo, unahon nato si Jesus. Amen. Oh, so that's why si Jesus nag-ingon unaha, seek first, be concerned, huna-huna always. Kung pwede nga gamitan ang word nga kabalaka, kabalaki ang mga butang sa Dios. No? Nindot siguro na gamiton, kabalaki ang gingharian sa Ginoo. No? Have you been worried about doing your devotional? Going to cell group, going to Saturday morning prayer or reading the Bible? Nabalaka na ba ka ni mga butanga? Kung gamiton na to ang word nga kanang worry,
Okay, gigamit ba ni sa verse 31? No? Nga nabalaka kung mga pagano, nabalaka kanunay kung sa ilang kanon, sa imnon, sa ilang sanina. Wala, nabalaka sa gingharian, sa Ginoo. Kung balihon na to, kita karon nga mga Kristohanon, mga sumusunod, mga magtutuon ni Ginoong Hesus, mabalaka ta sa gingharian sa Dios. Mabalaka ta, wata kahimog devotional. Mabalaka ta, wata kaadtog cell group. Mutext din ta sa tong sa leader nga, leader, sorry kaayo, no, nabalaka gid ko, ako kaanha diha. Okay ba? No? Or, relax lang kay ka. No? Okay ra, di ka adtog cell group. Okay ra, di ka simba. Wa jud ka na balaka. Wa kay care about these things, about the spiritual things, about the rule of Jesus in your life. Kung wa ka na balaka ni mga butanga, pagbantay. Dapat mabalaka ka. Amen? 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 Salamat sa Ginoo. No? Another, no? Next nga, kana about the kingdom of God. First, about the kingdom of God, the rule of God in my life, in your life. Next, the kingdom of God, it's about the rule of God in others' lives. Ang paghari, no? Ang paghari sa Dios sa kinabuhi sa ubang mga tao. Are you concerned about sa mga kinabuhi sa imuhang loved ones, sa imong pamilya, nga wala pa diha sa Ginoo? Oh? This is one way nga gisulti diha sa kaninga bersikulo. The kingdom of God, ang paghari sa Dios sa kinabuhi, especially sa ato ang mga loved ones nga wala pa giharian ni Ginoong Hesus. Ingon ang nagsulti ang pulong sa Ginoo, be concerned above all things, above everything aning butanga. How about ang mga tao nga wala pa dinha ni Kristo? Wala pa sila nakaila ni Ginoong Hesus. Wala pa sila nakadawat sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Nagsulti si Jesus diri, be concerned, mabalaka ta. Amen ba? Huh? Nakasulay na ba ka nga nabalaka ka nga wala pa nakadawat ang imong mama or imong papa or imong mga igsuon ni Ginoong Hesus? Gamay-ramay na balaka? Dapat mabalaka ta. Hapit na mabalik si Jesus. O ang pagkakuhaon lang niya, ang iyang pagabalikan lang, katong mga tao nga nailalom sa iyahang gingharian. Katulang mga tao nga who willingly submit to the authority of Jesus. Katulang. O katulang mga tao nga outside sa kingdom sa Ginoo, outside sa rule, outside sa paghari ni Ginoong Hesus, wala to'y labot sa gingharian ni Ginoong Hesus. No? Kabaluta. Kabaluta on sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Amen ba? No? Do you want that Jesus will also rule and reign in the lives of the people around us? No? Gusto ta ana. So that sila pod makadawat og kalinaw, makadawat sa kinabuhing walay katapusan, makadawat sa kalipay nga gikan ni Ginoong Hesus. Gusto ta ana. No? Si Jesus nag-ingon, be concerned above everything else, about the rule of God in the lives of those people who do not know Him yet. No? Karon nagsugod ta, we have this campaign, each one bless one. We are preparing. We are in the stage of preparation. Duha ka semana nga prayer and fasting. Oh, para unsa man ni? Para unsa man ni nga nangandam ta, nagampo ta, nagandam ta sa tong kaugalingon, so that because we are concerned about others' lives, we are concerned about the kingdom of God nga moabot sa mga kinabuhi nga wa pa kaila sa Ginoo. Gusto ta mangandam sa tong kaugalingon, so that sa dihang murul na si Jesus sa ilang kinabuhi, andam ta sa pag-atiman nila. Oh? Nindot ka ayo nga, first service, mapuno ta tanan diri? Ganahan ba ka, ana?
Oh, samot pa ang Ginoo, malipay siya, naganahan siya na nga walay empty seat. Nabay ba kanding lingkuranan sa imong tapad, sa imong likod? Naapano, daghan pa? Gusto ang Ginoo mapuno na. Gusto ang Ginoo maghari sa tanang mga tao. Gusto ang Ginoo nga harian ta. Harian ta sa Dios. Harian sa Dios ang tanang tao. O dili harian ni Satanas. Kaya kung dili harian sa Ginoo, kinsay man muhari? Ang sala, ang yawa, at itong kaugalingon, selfish, mahimong gubot, mahimong puno sa problema, chaotic, o gubot kaayo. Gubot na gani ang kalibutan. Daan. Gusto ta, nga mahimong, ang ingon ang pulong sa Ginoo, be concerned about the kingdom of God, the rule of God in the life of others. So naata aning kanang ato ang atong campaign so that makabless ta sa ubang mga tao atong panalanginan sila aron mahimo silang harian ni Ginoong Hesus. Amen. Oh, tuod kay kabubuton sa God's will is that everyone will come to repentance. Ang matag usa muduol diha sa Ginoo diha sa paghinusol. Sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 9, binag-ingon. The Lord is not slack in keeping His promise, as some understand slowness. Instead, He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. No? Ingon nilang, dugay pa man mabalik ang Ginoo. Sa patuntuiga sa una, nag-ingon mabalik ang Ginoo. Karola pa man gihapon, natigulang naman ko. But you know what? Nagpasensya ra gyud ang Ginoo nimo. Kung ibalik pa ang Ginoo, katong wala pa kadi sa gingharian sa Ginoo, unsa na lang kaha ka. Amen ba? Matsalamat sa Ginoo na himong nagpasensya ang Dios nimo. Makapsalamat ba kana sa Ginoo? Amen. Atong palakpakan si Jesus. Tungod kay dili niya gusto nga ang tao malaglag. Gusto sa Dios nga makadangat sa kapasayloan. Repentance, pag-usab, kausaban, transformation ug mahisakop sa gingharian niya. Amen. The same gap sa verse 33 nag-ingon din ha. The kingdom of God, and with what He requires of you. So be concerned about the kingdom of God, the rule of God in your life, the rule of God in others' lives, and His righteousness. In the version nga akong gigamit karon, and with what He requires of you. Mo ni siya nag-ingon. So, what does God require of us? Unsa may gipangayo sa Ginoo nato? Unsa man iyang requirements? Sa Micah chapter 6 verse 8. Micah chapter 6 verse 8. Sa NIV version na ingon diha, He has shown you, O mortal, what is good. And what does the Lord require of you? Ingon din ha nga, to act justly, to love mercy, and to walk humbly before God. Mo ni requirement sa Ginoo. No, to act justly. Sa ganahan ko sa kaning New English Translation na ingon, He has told you, O man, what is God and what the Lord really wants from you. He wants you to carry out justice. The Lord wants you to carry out justice. Unsa man eh, mahimo kang kanang magdala og hustisya. Kining ang butpasabot ng hustisya, dili ni hustisya nga ka na magwilga ka sa gawas o magwilga ka sa gobyerno. Oh, as hustisya. This is not what it means. Nagsulti din nga magdala tag hustisya ngadto sa mga tao nga sana biktima sa injustice sa yawa. Bringing salvation, bringing healing, blessing other people is bringing justice to them. Justice nga gikan sa Ginoo. Because dugay na ta nga giinhustisyahan sa kaaway. Gidaog-daog. No? Gipildi. Di ba na inhustisya? Magdala ta og hustisya nga doon sa mga tao nga giinjustice sa kaaway.
Amen ba? Munig require sa Ginoo, no? To carry, He wants you to carry out justice, to love faithfulness. Mahimong matinud-anon, mahigugma sa pagkamatinud-anon. Pag matinud-anon ta sa Ginoo, hangtod sa iyang pagbalik. No? Amen ba? And to walk humbly with your God. Paglakaw, pagkinabuhing, mapaubsanon. Muni gusto sa Ginoo. Muni usa sa kinaiya ni Jesus, nga nindot kaayo. Muni sa character, no, sa Holy Spirit, gentle, humble, yet so powerful. Gusto sa Dios nga maliwatan niya. Amen? Oh? And sa may end, diri. And He will provide you with all these things. Oh, salamat sa duhanganing amen. Baka nalipay? Nga, naingon din ha nga. Sa primero gisgutan nga, ayaw hatagi ni pagtagad. Ayaw ni i-priority sa imong kaunon, sa imuhang suuton, sa imuhang tanan, mga butan, di sa kalimutan. Instead of imuhan ni kanibuhata, akong gigharian. Ug sa diyang buhato ni nimo, katong butang tanan nga imong gikabalak-an, pagkaon, sanina, balay, sakyanan, ako ra itong ihatag ni mo. No? Nindot ba na ang saad? Oh, grabe ka nindot. Grabe gyud ka nindot. Oo nga. Kanindiri is ato ang kapagkabala kapag paningka mo, dala kayod kawasaki. Muntag hantol sa bangit-ngit para lang makakwarta gamay. Pero hindi rin ang Ginoo nga, kaniunaha ang akong kingdom. Dili ra ka mahago diri. Obey lang nako. Pailalom sa ako ang rule. Dili ang imuhang kabubuton ang matuman. Buhata ang akong kabubuton. And then hatagan ta kag daghang kwarta. Muna'y pasabot sa Ginoo. Kwarta yung kinahanglan? Aduhara ka buk ang gusto kwarta. Kisa gusto kwarta! Huh? Ngayon ba sila disla gusto kwarta? Gusto kita-kita kwarta. Kwarta kanuna yung ipangita. Huh? Pero ang Ginoo, kabalo siya nga. Gusto ka kwarta. Kabalo siya, ana. Kabalo siya nga naghuna-huna ka para sa imong pamilya. Kabalo siya nga nakay daghang bayro nung utang. Kabalo siya, ana. That is why, nagsulti ang Ginoo, unaha lang ko. Unaha lang akong kingdom. Unaha ang ako ang pag-rule, pag-hari sa imong kinabuhi. Ayaw tumana imong gusto. Tumana ang akong gusto. Muna giingon ni Jesus. Ug ang kwarta, hatag na ako nimo. Amen. Simple. Makiglalis pa ba ta sa Ginoo? Hili na. Hili na. Ganahan man kay ta mga tao og simple. Dali. Dili ta kag hustle. Then let's do this. And sa verse 34 is a bonus. Nag-ingon din hinga. It's about our future. It's about your future. Sa verse 34 nag-ingon nga, so do not worry about tomorrow. It will have enough worries of its own. There is no need to add to the troubles each day brings. Ayaw ka bala ka ugma. Wapagani kay pamahaw karon, mabala ka na kaunsa imong pamahaw ugma. Huh? Nabito na usahay nga, mag-ulan ta na magkaon, maghuna-huna ano ta, sa kay lutuon ako niya, no? Sa kay kauno na ako niya. Bag-o pa ka na magkaon. Huh? Ingon ang puno sa Ginoo, ayaw ka bala ka o sa imong ugma. Ayaw ka bala ka o sa ipa-eskwela sa imong anak sa college. Nga nagburos pa gani ka. Layo ba kayo? Layo ba kayo? Nagburos pa kay kakabalog. Kanang, unsay agian, gikabagpanganak na imo, college na imong gikabalakan.
man. Mo abroad na ka. Kay wala i-college imuhang anak nga. Gamay pa, di mo pa ipagkat-on og lakaw. Ayaw ka bala ka, ana. Kaya sa makonsumang yung tapag-ayo sa mga butang diri kalibutan na, nalimuta nga we are under the kingdom of God. The King provides for us. Amen. Huh? You are under the kingdom of God. The King provides for us. The King takes care of us. Muna siya. Huh? So ayaw ka bala ka. Ine mong tapad, ayaw ka bala ka. Manindog tang tanan. Ing na imong likod, ayaw na kabala ka lagi. Unahon na nato ang gingharian sa Dios. Amen? Amen? Nabakay nakuha sa punong sa Ginoo this morning? Nausab ba imong una-una, imong kasing-kasing? Doon na ba'y gireveal ang Holy Spirit ni mo? Salamat sa Ginoo. Ito ipataas ato mga kamot. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wala o kabalo ang unsay nag-consume, unsay nag-occupy, unsay nagpuno sa imuhang huna-huna o sa imong kasing-kasing ang klase sa kabalaka. Kung gikinahangla na ni mo isurrender sa Ginoo karong buntaga, come on, isurrender na sa Ginoo. Kung dili na about the kingdom of God, isurrender na sa Ginoo. No, Lord, ako ning surrender Ginoo kani akong gikabalak ani mo ning affairs sa akong kinabuhi mga butang sa akong kinabuhi ako ning kani akong gikabalak an come on i-surrender na sa Ginoo pagkisulti sa Ginoo this morning respond to the word of God Lord dili na ko mabalaka ani Ginoo sa akong kanon unsa ako ang ibayad sa kurinti sa tubig sa balay Lord ako ni surrender nimo Lord akong ibuta akong pagsalig nimo Lord ilalom ko sa imuhang paghari Ginoo and Lord you take care of me because you are my king. Thank you Lord. Come on, i-surrender na. I-surrender na and bati ang mugaan. Mugaan. Mugaan ang imong una-una, mugaan ang imong kasing-kasing because you know nga ang hari nag-atiman nimo. You know na ilalom ka sa paghari ni Ginoong Jesus. Thank you, Jesus. Lord, we surrender everything to you this morning, Lord. Nakakita ka, Ginoo, sa matag-usa ka kasing-kasing karong buntaga. Lord, dili ni mo gusto, Ginoo, nga mabala kami sa aning mga butanga sa kalibutan. Gusto ka, Ginoo, nga amo ang atimanon ang imuhang paghari. Ma-concern mi, Ginoo, mabala kami, Ginoo, sa imong paghari sa among kinabuhi o paghari nimo sa ubang mga tao, Lord. Gusto ka, Ginoo, nga amo ning buhaton unahon na tagag priority. Usa, Lord, amo ning hatagag priority, Ginoo. Dili lang karong adlawa, dili lang karong simanaha, kundi, Lord, hangtod sa imong pagbalik, Ginoo. You will give priority to your kingdom. And of what you require of us, Ginoo. We will obey you, Lord. Ina ang Dios, I will obey you, Ginoo. Sundun ta ka, Lord. Sundun ta ka. Imong kabubuton matuman sa akong kinabuhi tungod kay ikaw akong hari. Dili ako ang hari sa akong kinabuhi. Dili ang sala ang hari sa akong kinabuhi. Kundili ikaw, Jesus. Ikaw, Jesus. Ikaw, Jesus, ang hari. Ina ang Dios, ikaw Jesus ang hari sa akong kinabuhi. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Touch each heart this morning, Ginoo. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King. Come on, worship the Lord. Upstanding His in the midst of us. We raise you up with our praise.
one more time. Jesus, we enthrone you. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King. Yes, you are King, Lord. Standing here in the midst of us, we raise you up with our praise. Come on, just worship Jesus. And as we worship, build your throne. Jesus this morning. Yes, Lord, and simbasiya, you know, come and take your place. Come and take your place in all areas ama kinabuhi, Ginoo. Not our will, but yours be done, Lord God. Salamat, O Diyos. Salamat, Ginoo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. Palakpakan nato si Jesus. Hallelujah. Panglingkod na kadali may